nga nasabta sa katuyuan nga karong hapon na natay usa nga igsuong Katoliko nga malingon, o sa katuyuan nga karong hapon na naay usa na bibiya na sa simbang Katoliko malabdakan o mobalik nining maong simbahan. Mao ra ginatuyo nato dinhi mga igsoon, kay kita kabahin man sa buluhaton sa simbahan nga maong pagluwas sa mga kalag. Mao man ang role sa simbahan nga gitukod ni Lord Jesus. Mao ni ang iyang misyon, mao ni ang heart sa simbahan, ang pagluwas sa mga kalag sa mga tao nga niya sa kalibutan. So dinhi mga igsoon, atong unahog tingnaw ni atong igsoon nga miingon nga Katoliko si bro, pero ang iya pang panguna-una walay reliyon nga makaluwas. Muna bro? Dili bro? Atong tinawon ang imo bro, kada imong giingon nga atong tinawon na kayron unsay angay i-correct ato i-correct, no? So ang imong giingon bro nga unsa may imo ang naabot sa imo ang panguna-una karon? Matod pa sa akong gikaistorya sa among grupo ron, wala daw yung reliyon makaluwas. Matod silang giingon. Wala sa ko magdesisyon nga dili siya na maluwas. Kay ako Katoliko, ako na maluwas. Wala magsulti dito nga ang tao maluwas, pinaagi sa iyang reliyon. Kay bisag kung sa ang imong reliyon, kung wala ka pa ginurso sa mga sala, wala kay kaluwasan. Oh, muna akong tima. So, bisan kung ikaw doon na nagpangay kag pasaylo sa Ginoo, kay tuwa ang kaluwasan, kung dili isad ka iyahang grupo, oh, wala ka pong kaluwasan. Kay dunay grupo nga tudo sa Ginoo nga mo ka na ang makaluwas nga grupo. Pero pag hinursul sa imong mga sala, kay walay sala nga dili mapasaylo sa ning ibaw kalibutan kung ikaw mga ipasaylo. Pero dunay grupo nga gitulunga maol mapasaylo simbahan. So ang akong gigon, dili ako makasala kay wala sa ko magtudlo sila nga sala una sayo, kung dili pag hinursul lang sa imong sala aron ikaw mapasaylo. Pero tama nga maghinulsol aron mapasaylos Ginoo, pero number 1 kinahanglan nga sakop ka sa matuod nga simbahan. Kay bisag unsaon nimo ginulsol kung wala ka mabunyagi sa simbahan nga gitukod ni Lord Jesus, wala nay kwenta, no? So aron maluwas ang tao, magpasakop siya sa gitukod ni Lord Jesus aron tama siya sa iyang pagsangpit o Ginoo. Atong masahon ang San Mateo 7:21 ngadto 23 aron matinawan ang uban nga wala pa kay kasabot nga naguna-una nga bisan asa lang kuno ka magpasakop, pwede ra basta maghinulsol sa sala, which is wrong, no? Atong basahon ang San Mateo 7:21 gingon din dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa kingarihan sa langit. So kinahanglan sakop yun ka. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan ngadto sa langit. Unsa man ay kabubuton sa man ngadto sa langit, ato na isunod. Kung moabot ang adlaw sa paghukom, daghan unya moingon kanako, Ginoo Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, o pinagi sa imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa, o naghimo kami daghang mga milagro. Apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamo makasasala. Klaro. So kung ang tao dili siya sakop sa gitukod ni Lord Jesus, ang tanaw ni Lord Jesus sa iyaha makasasala or wala pa jud siya, dili pa gyud siya ilon sa Ginoo. Now unsa man day kabubuton sa tong Ginoo before ta mo touch pagdugay niya na, no? Ang kabubuton sa Ginoo mga igsoon nga ang tanang tao magkahiusa. Mao ni mga igsoon nga magkahiusa ang tanang tao. Sa Juan 17:11 gingon din Dala, unsay kabubuton sa Ginoo? O karon mo na ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan. Dili apan magpabilin sila dinhi, bala ang amahan bantayi sila diha sa gaon sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. So ang kabubuton sa Ginoo nga maghiusa ang tanang tao. So asa man ta maghiusa sa gitukod ni Lord Jesus. Kay kung dili ta sakop sa gitukod ni Lord Jesus, unya musak magtawag ta Ginoo Ginoo, dili ta dunggo
ingon ang Ginoo, wala ako makaila kaninyo. Muna kanang mga sakop lang sa mga sikta, kanang mga Katoliko nga mibalin sa mga sikta, balik na yung taon mo sa simbang Katoliko, aron dunggon mo sa Ginoo, o ilhon mo sa Ginoo. Ato balikan, ha? San Mateo City, 21, ngatos 23. Gingon din dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Kung moabot ang adlaw sa paghukom, daghan unya mo ingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan ginginlan nagsamyaw man kami sa mensahe sa Dios, o pinagi sa imong ngalan ginginlan namo ang mga yawa, o naghimo kami daghang mga milagro. Apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamo makasasala. So, perting wilgiga mga ison. Now, ngano moingon man ang Ginoo, wala ako makaila kaninyo, nga nagsampit man to sa iyang ngalan. Ano? Tungod kay dili sila sakop sa simbahan. Ato sa mga igsoon ang San Juan 10:14-15. So tungod kay dili sila sakop sa simbahan, mo nang wala sila ila sa Ginoo. Kay ang ilod sa Ginoo kana lang sakop sa iyang turel o simbahan. San Juan 10:14-15. Gingon din ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakaila kanako, ako nakaila sa amahan, nakaila usab ako sa akong mga karnero. O andam ako sa pagpakamatay alang kanila. Nakaila usab ako sa akong mga karnero, o sila nakaila kanako, o andam ako sa pagpakamatay alang kanila. So ang Ginoo nakaila siyang karnero. Naunsa man ang karnero? Ato basahon ang Salmo 79:13, nga mo ni ang katawan sa Dios. So kung dili ka sakop sa katawan sa Dios, dili ka karnero sa Dios. O tungod kay dili ka niya karnero, wala ka niya mailhi, o dili ka niya ilhon. Ang Dios nakaila man na sa tanang tao. Pero giingon din wala ako makaila kaninyo, tungod kay dili sakop sa gituko ni Lord Jesus. Giingon din unya kami nga imong katawan, ang karnero sa imong panon. Magpasalamat kanimo hangtod sa kanturan, ug daygon kanamo sa umabot nga panahon. Unya kami nga imong katawan, ang karnero sa imong panon. So kung sa pag-ingon sa itong Ginoo, wala akong makaila kaninyo, but pasabot, dili to iyang mga karnero. O ang pinakasakit mga igsoon, kay once ka dili kasakop sa gitukod sa Ginoo nga mao ang simbang Katoliko, makasasala ka. Mao na mga igsoon. So mao na mga igsoon, kung dili kasakop sa simbang nga gitukod ni Lord Jesus nga mao ang simbang Katoliko, sakop lang ka sa Protestante nga mga pundok, Baptist, Methodist, Foursquare, Mormons, Sabadista, Saksi ni Juba, uban pa, wala na ikwenta ang inyong pagtawag sa Ginoo. Munang kamo mga sakop sa mga pundok Protestante, samtang buhi pa mo mga igsoon, awhagon yun mo nako, balik kamo mibiya sa simbang Katoliko, balik yun mo sa simbang Katoliko. O kamo wala pa may sakop sa simbang Katoliko, pasakop yun mo mga igsoon. Kani giingon ang San Mateo City 21:23 nga wala, miingon ang Ginoo, wala ako makaila kaninyo. So dili tumasahon ang giingon ni Lord Jesus sa Ebanghelyo ni San Marcos sa chapter 16 verse 15-16 nga miingon ang Ginoo nga ang mutuog magpabautismo sa iyang simbahan maluwas, apan ang dili silutan. Apan ang dili mutuo, siyempre dili magpabautismo silutan. Giingon din San Mateo, San Marcos 16:15. Giingon din miingon sa kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, o gimuha silang og bunyag og isangyaw kini maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. So klaro kayo mga igsoon, unang kamo makaigsunan ako dinhi sa palibot sa plaza karon nga nakapaminaw o makadungog nining maong pagwali, bal ako mag-awhag ninyo. Kamo bibiya sa simbang Katoliko, balik ang taon mo sa simbang Katoliko. O kamong wala pa may sakop kay na taong Protestante, pasakop ang taon mo sa simbang Katoliko. O kamong ako mga igsoong Katoliko, ayaw ang taon mo biya sa simbang Katoliko. Mao nang giingon din ang mutuo magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo silutan. So sayang, no sayang. Usa ta sa giatagan sa Ginoo kinabuhi dinhi sa kalibutan.
Bulahan kay ta kay nakakita ta kalibutan. Bulahan kay ta kay nakawitness ta sa kahimtang sa sitwasyon sa kalibutan. Apan kung ang atong kalag may tubawak lang sa impierno kay wa ka magpasakop sa gitukod sa Ginoo, maayo pa wala na lang tamatao. Muna mga igsoon, ayaw gyud mo padala sa mga pastor, sa mga sikta. Gawa sa pastor sa simbang Katoliko, kanang mga pare, kay tinuod man ang simbang Katoliko. Mga igsoon, ang mga pare pastor na, pero dili ka ng pastor pare, kay doon na may pastor sa pundok na mga mini. Kaya ang Baptist manggod mga igsoon, mini na kapundok sa reliyon. Ang Methodist, mini na kapundok sa reliyon. Saksi ni Jehovah, mini na kapundok sa reliyon. Sabadista, mini na kapundok sa reliyon. Pentecostal, mini na kapundok sa reliyon. Foursquare, mini na kapundok sa reliyon. Ang tinuod lang nga reliyon, mao ang gitukod ni Lord Jesus, nga mao ang simbahang Katoliko. Mao ra gina ang tinuod nga reliyon. So kung sakop lang mo sa mga protestante nga mga pundok, hawain taon mo diya mga igsoon. Pagtuon mo sa Christian religion, aron may bawa ninyo nga ang simbang Katoliko mao ni ang simbahan nga gitukod ni Ginoong Jesucristo. Ngayang gitahasan sa pagsangyaw ug pagpabautismo aron maluwas ang tanang tao. Gawas sa simbang Katoliko, wala na'y makatudlo og kamaturan dinhi sa kalibutan. So useless ang pundok Protestantism.